ato nang ipanghimakak no kay luoy pod no ang katawhan nato diya sa diri sa may Pugon Market o guban ka merkaduhan nga mahadlok taon no ang katawhan o pang merkado diha no ato lang hangyo nga safe luwas gihapon ang atong merkado sa Pugon. Unya tanan pod stallholders Bojonel no dili lang kay isalig tanan sa gobyerno kundi ang matag stallholders especially kaning sa wet section unta gyud no maglimpyo gyud unta dayon aron pod nga dili ba isalig na lang pod tanan sa SEBDA kay pila ka buk maligya ay nya pila ra mo pod ni atong panglimpyo no igo ra mo pod ni nga kanang sa mga main baling nga mga hallways or kaning mga agianan di naman imang buadto pa sa kada stall manghinlo no kay responsibilidad na po na sa matag stall owner Bombo Jonel no hangyo lang yapon sa tong mayor na tabangan taning tanan no unya di na ta mo spread aning istorya nga moadto sa Pugon dili moadto sa Pugon Market kay tungod lagi dunay kaso sa leptospirosis niya matakdan kuno ang mga to so isa gina atong hangyo kaninyo no sa Bombo Radio nga isangyo po ning balita nga dili na ingon tinuod nga bawal moadto sa Pugon or dunay matakdan ka o gugaling moadto sa Pugon no nga mga merkado kay dili kani makatakod no ditso lang sa imuhang lawas og ikaw manggani mo'y mataptan sa mao nga kaning leptospirosis niya naatay libre gihapon no nga kaning para imnon ana no doxycycline doxycycline naana sa tong City Health gani pilto ka libo ang i-mention ni Dr. Claire Pagdinawan aron masiguro gyud nga luwas ang katawhan nato sa maong balatian